Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ang Iso maginuso kita karon sa mga sala aron maandam kita alang sa Pasolo Santos Kabisa ning Sabado sa ikawaag duha kas simana sa kasantangang tuig. Isulit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isong ilong ko sa'yo naman nga kinialam misalig lamang sa kaayo mo. Karo'y ako na o kinuwat ka na ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot, ipaganaw mo. Paloyaw na kada ka Diyos, ka makagagawa matanan, masilon sa atong mga sala, dadon unta, kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugang nga among pagtuo sa imong walay puwas sa pagamuma, bantayan tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Mabuyugari bang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Colosas. Kaniadto layo kamo sa Dios, ug kaaway niya tungod sa daotan ninyong mga buhat ug huna-huna. Apan karon, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, ipasiguli kamo sa Dios ngadto kaniya, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tawo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos, maugayor ang akong hinabang. Ang Diyos, maugayor akong hinabang. O Diyos, sa imong ngalan, luwas sa ako. Ug sa imong gahom
labani ang akong hinungdan. O Diyos, pamati ang akong pag-ampo. Patalinghugi ang mga pulong sa akong baba. Ang Diyos, mao gayud akong hinabang. Ania, ang Diyos mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinangpon ug sakripisyo. Daygon ko ang ngalan o Ginoo tungod sa iyang kaayo. Ang Diyos, mao gayud akong hinabang. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa magikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niya na kada ipapahulay naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya iya mga tinun-an nangutlo mga ukay sa trigo. O tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot, ilang ikaon ang lugas. Apan ni Pilas maparisyo miingon, ngano nagbuhat ng kamo niya ng gidili sa atong balaod, nga buhaton sa adlaw nga ipapahulay. Si Jesus bituba kanila, wala ba diay kamo makabasa sa gibat ni David? Kadiyay gigutom siya iya mga ikauban. Misulod siya sa balay sa Dios, umikuha sa pan nga hinala dingadto sa Dios. Nimikaon siya niini o ang iya makauban. Iya usab magihatagan sa pan. Panigawas lamang sa mga pare, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinala gadto sa Dios. O si Jesus sing duwas paingon, ang anahataw maoy magbubuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ambot ka unsa kay nasusutok ng mga Parisiyo. Abot amin lang Ginoo sa buhaton. Isa may gahimo sa alang papahulay, ang tawa ang Dios. Ang Dios, kung naghimo ang alang papahulay, siya nagbuot. Sumala sa Genesis chapter 1, verses 1 to 4. Ay kapitang adlaw papahulay dili ang kaunom, kapito. O sa may kapitong adlaw, Domingo. Muna sayop na ang adlaw papahulay, Sabado, di ginamao sayop. Ang adlaw papahulay, ikapitong adlaw, Domingo. Umabutan ng Ginoo, nagbuot na siya, mabanaw sa ikatulong adlaw, Domingo. Musad at pungusad Espiritu Santo, Domingo sad. Di ba? Muna may son, palig-on na si Sos, mga papahulay, Domingo, dili Sabado. Sayop na una-una, anak, may mo sa badista ng kalakiha. Muna may son. Ikaduha,
Ang Diyos may nagimo alam po wala ka butam mo ni ang Diyos pagimo sa iyang buhatan. Ang gidili sa alam po ang bugat nga trabaho pagwarta. Nagidili. Ang gidili usab ang paggahin sa alam po sa imong hulingon. Lingaw-lingaw, birthday party, beach party, hang tuwa na pa na pagsimba, binuang na. Ay, kawatang adlaw pulay, sa ginuon din aparato. Kung saan hitabo karon, imbis ta adlaw pulay mo simba, alas Domingo, tuas buwangan, tuas sa beach. Di ba? Sayo, inhangan, nga ang adlaw pulay, ato ginatagaag pagtagaag. Kay adlaw nun, di na ato adlaw, iya na. Ay, kawata. Sa uban po, bisang alam pula, sige lang negosyo. Hanto din na kasimba. Kaya nalingaw na sa kukhalin. Nawara? Sayop. Una, may suot. Ugon niya, kisabi naghata ito kinabuhi. Ang Diyos o kang tao. Ang Diyos. Busa, usa, pagpadaya ito kinabuhi. Yan ang kabuti na ito, Muna, ipasabot sa Jesus, o sa may hitabo, ala po ulay. Nalakaw sila, gibati sila akong kagutom. Hamay importante, ang paan, iyala sa Diyos, o ang kinabuhi ito, hay importante. Ang paan, sa bikiri, o imong kinabuhi. Imong kinabuhi. Busa, bisa tuod, o makainguntang, nangas sila pagkuha sa tigo, kadili ilahan tinanom, apan, mabuti ka Ginoo sa batigayas tanan. Nakasaad siya kaya nangawa sila trigo? Wala. Ang Ginoo mo'y magbubuot. Bisa sa ato pa ang maayong buhat. Ano papatalipod sa kinabuhi tao. Wala idili sa Diyos. Kung di ka gutom kayo, wala kay mahibuhay buhatag di mo, mangawat ko. Paan sa bikiri. So na, sa palabihon, ang kinabuhi tao, ang imong kwarta, ang halin sa bikiri. Dili, ang kinabuhi sa tao mas importante. O sa may sod, ako kaya tulubangon ni mo. Kudo na sa kataong gutong, way pamahaw, way panuto, way kaon. Nga, dumili ka paghata, nakas Ginoo. Kaya nagdinaw ka. Muna, sabutin he. Bisa adalah pulay, o sa tugos Ginoo, beon sang maayang buhat. Sugo sa hustisya o gugma. Pwede mabuhat. Doon na dahil ka na sakiton sa balay. Unya. Sama, adalah pulay, di na mo na hospital. O simba sa kar, umatay pala si bakuna. Dahil saan ni mo? Sin of omission. Manay naman son ha? Napatakal o sa itang hukom sa dimao. Mas importante, ang Diyos sa Domingo, dili imong negosyo, dili imong lingaw-lingaw, dili imong sugal-sugal diha. Amen. Manindog palihog. Mag-aampong kita nga to sa Dios atong amahan nga natawa kanatong tanan niyang mga anak nga nahimong gawasnon diha sa iyang anak si Kristo. Moingon kita sa imong pulong luwasa kami o Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang mga Kristohanon, muisip sa mga kasubuan sa Dios, mga ganghaan ngadto sa kagawasan, gikan sa sala ug sa dautan, magampo kita. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga sila nga naghago sa pagpatuman sa balaod o pangapagamhanan, makanunayong mangita unsay makahatag og kaayuhan sa katawhan. Inay patigbabaw nila ang balaod, magampo kita. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga sa atong pagsimba sa Dios, nga dili nato makita, dili unta kita malimot sa atong nagkinahanglang mga kaigsuonan, nga atong makita, magampo kita. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang Ginoo, moalim kanila nga nanag-antos sa nagkadaiyang mga balatian,
Lawas nun man, o Espirituhanon, magampo kita. Sa iyong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Sa Sa iyong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makapahulay na kauban sa Dios, magampo kita. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Ginoong Dios, himuang ang matag sugo nimo may pagdapit kanamo sa pahigugma o sa pagalagad sa among mga kaigsuonan. Kini among ipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga isoon, pag-aampo ka mo arong kining atong sakripisyo. Dawa aton ta sa Dios ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magpadala unta nga kanamo sa imong panalangin. Umalang dini kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pila ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Bayaw inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo
nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyotunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayat na magpasalamat kami kanimo kanuna sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imo hinigumang anak imo gitukod ang banay sa katawhan. Pinay kaniya imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alala kanimo ang tanang mga tinuos magdaay kanimo. Ang imong mga santos sa pasino kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasaya kami sing medyo sa walihunong nga pag-awi. Santos na ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos na ni magagasa, aron mahimo kanialang kanam. Lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwas ug pan, pasalamat kami. Mibigas, sumihatan ni ini, ingat to sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, niyong tanan o kana kay kini mga kong lawas ngay tugyan halang kaninyo. Sasamang pagitapos ang panihapon mikwa si sakalis si masalamat na pag-usap. Miyatan ingat to sa mga tinunan ug biingon dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunhay kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyong alahatanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni si Kristo nagahalak kami kaniyang mahaning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip nga angayan, nga moatubang o moalaga ka. Himo nga kami, nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinundumi kinuwang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diya sa gugma o ba ni Leo XIV, among Santo Papa. Jose, among Arcibispo, sa karon, o tanang mga pare, na mga anak, kay mga tawag ka kanamigan ng kinabalabi na kato mga nahikalimtan, katuwa na nag-ampo alang kanila, yung mga tanang kalah, purgatorio, nituig sa hubilio, sa bunya na matahal ni Cristo sa banhaw sa lauban kaniya. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayas sa unaw. Kaloy kami tanan labi na katundo na special intention o pahanungdan ning Santos nga misa karon ning unang Sabado sa bulan. Mga kamayangayan, makaambay sa kinabuhin tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulah Diyos, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, mga martires, uban ni San Martin de Porres, San Pedro kalungsod, tanang mga santos o mga santas na natuman sa mga kaumutulatas katuig. Uban kanila may ikaw nga daygo, nga may ikaw nga himayaon, pinaan ni Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kanila dihatagan na kanila makagaw nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungo o himay hangtod sa kahangturan. Amen. Karo mag-aampo kita nga sa mga itong awito ng mga pulong, itulo ka na ito sa atong manunubo. Agay ko na ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, inhi sa yuta maingon sa langit, ang galano na mo sa matag adlaw, yatag ka na mo karong adlaw. O basay loa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nagasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panlay, kinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kami luwason sa tanang dautan, at ay kami sa kalinaw ni ining panahuna. Karong tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, kumahilos tanang kasamo, katalagman og sakit, sa tanang kapaawat kami nga malaumon sa balik sa Kristo, among manunubo. Amen. Ginarian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Inas Kristo na ingon ka sa mga apostolis, ang kalina bilin yung kalina may hataw ko ninyo. Ito na ang mga salaw ko ninyo pagsalin sa musibahan o sibo sa imong kabubuton. At ay kami si mga kalina kahiyos. Ikaw ang gabayo karihang tod sa kahangturan. Amen. Ang kalina sa Ginoo sa kunay maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panainig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalina. Kini maang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit ala sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo dili ako ay makalawa kanimo, apani hamuno lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindo palihog. O Ginoo kadako sa kaluoy nga imong gipakita alang kanila na higugma kanimo. Salmo 30 tudling 20. Magampo kita. O Ginoo gibag-o mo kami sa paan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo ang utak kanamo kining pagkaon diya sa imong gugma aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kagisunan. Ini among ipangapi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadiyot. O mga adlaw, mag-imo kong hiling mas alas 7 sa gabi So, ayag mong pahiling kung nala pa mo pagkakupisal. Kung naamoy sala nga mortal, inalimpi imong kalag para epektibo ang papakain mo kayuhan sa imong una kasingkas yung ulawas. Tapos hitabo, pahiling ka, nakasang na kung mortal, tiwasan kasi Ginoo di ka ayuhon. Nga, karohon tanig maayo ha, kanang pagkalawa sa kamot, usalan na ka pribilehiyo, di na inyong katungod. Sabot, pribilehiyo na siya, itugot, bisag itugot na sa obispo, wala pa sabot, nga obligado ang nagpreside sa misa, pagkalawa sa kamot, ayaw pamugos, di na inyong katungod. Amuan ang katungod usap pagkalawa, nakasabot mo, mamugos yun, kasi kauhatot pa ikas pare ang ustayas, mungkoy batasan dagko. Ha? Di na maayo ay. Diman ha? Usala man na kapribilehiyo, dili na inyong katungod. Andun na katungod, usap pagkalawat, ang pare nga nag-preside, dili kamo. Ay pamugos. Bisa kitugod sa bispo na, wala pasabot, nga obligado ang pare, muhatag, palawas naman, dili mo obligado. Butihan tamo. Wadi na mabasa sa kanulo, di mabasa sa liturgy. San asa pa tamang abot, huwag na ibutang diha. Paminam ha? Usahay, natuo mong katungod. Dili, you are not, it's not right. It's only a privilege. Do not abuse your privilege. Ikaduha, kisa may nag-preside sa misa, kamo o kapare. Pare mo sa ayaw magdupadupa sa misa. Kaya huwag mo katungod magdupadupa sa misa. Kaya di mo presider. Nakasabot mo. Balang, dupadupa mo prayer meeting, charismatic, prayer meeting, pero misa, ana yung kamot. Because you are a praying community. You are not a presiding community. Nakasabot mo. Umot, wating mo tuloy yung pare tingali. Bispo, tuluan ta mo. Muna sakto. Panahon sa hirgasyo, kinahang muluhod, gimo ana. Wala na kuha sa General Section Roman Missal. The most solid part of the Mass is the consecration. Musa ang tanan, kung wala sakit sa tuhod, wala arthritis, kinahang muluhod. Kung managiputangan, bitaw kneelers, dagan na ipom, pwede mo sakit yung tuhod. Kaya uban, asyoso man kaayo. Mahadlok sila muluhod. Na pinaghugaw ang linear sa masanilit. Putangan sa yung tiil ng hugaw. Di mahugaw. Tanawara. Nagsamangsa. Luhod. It only takes 2 to 3 minutes. Saan di kakaluhod sa Ginoo? Ang Ginoo ang kulit tibok gabi, nagluhod para nimo, aron maluwas ta. Di ka kahatag, pakatihik po nimo dako. Ha? Manindog palihog. Ang Ginoo manaakan ninyo. Panausap kanimo. Manalay kanis magamatanan, ng Amahan o Anak, Espiritu Santo. Amen. Ikahala na ang misa, dat anong kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.